Sa kadugay sa panahon, ako nagpaabot nga imura kong sugton, apan wala gihapon. Sa lako ba diyay nga manguyab nimo, bisan pa ug may anak ka na. Dili ko mahadlok nga manguyab nimo, bisan pa man og single mother ka. Akong gikahadlukan ug may bana ka, patay gyud ta. Wala na ko iksabayan kung may anak ka man. Ang importante lang di ay kitang duha magsinabtanay. Ayaw nagpaantusa kay magminyo na ta, pagkasal taluyo sa simbahan. Dili ko mahadlok nga manguyab nimo, bisan pa man og single mother ka. Akong ikahadlukan ug may bana ka, patay gyud ta. Kung gusto kang magminyo na kitang duha, magbuhit ako pagkabaw ug baka. Kay og buwangan pa punan nato kanding kay ang baboy. Titig na sa lako ba diyay nga manguyab nimo, bisan pa ug may anak ka na. Dili ko mahadlok nga manguyab nimo, bisan pa man og single mother ka. Akong gikahadlukan ug may bana ka, patay gyud ta.